Unang Korinto, Kapitulo 12. Mga igsuon, buot kong masayod kamo sa kamatuoran mahitungod sa mga hiyas gikan sa Espiritu Santo. Nasayod kamo nga sa inyong pagkadili magtotoo kaniadto, nahisalaag kamo sa nagkadaiyang paagi sa pagsimbag mga Dios-Dios. Busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglok ang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad apan maorang Ginuoha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa ug kini alang sa kaayuhan sa tanan. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka Espiritu ang naghatag sa pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios, ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiya sa pagsulti ug lahi nga mga pinulungan, ug sa laing tawo naghatag siya hiya sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Apan maorang espirituha ang naghimo niining tanan. Gihatagan niya ug lain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan ko nagkalain-lain ang mga bahin niini, usa ra gihapon kini kalawas. Ang uban kanato mga Hudiyo ug ang uban dili. Ang uban mga ulipon ug ang uban dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa maong gihapong espiritu ug kitang tanan nakig-ambit sa pag-inom sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin kun dili daghan. Mahimong moingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako kabahin sa lawas. Apan ang pagsulti niya niini wala maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug mahimong moingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Apan kini wala maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kun ang tibuok lawas pulos mata, unsaon man pagkadungog niini? Ug kun pulos dalunggan ra, unsaon man sa pagsimhot niini? Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas sumala sa iyang pagbuot. Wala untay lawas kun usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa atong nasayran, may daghang bahin ang usa ka lawas. Busa dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wala ako makinahanglan kanimo. Dili usab makaingon ang ulo ngadto sa tiil, wala ako makinahanglan kanimo. Gikinahanglan hinuon nato ang matagbahin nga atong giisip nga huyang. Katong mga bahin nga giisip natong dili kay mahinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin sa lawas nga dili angay makita sa uban, gihatagan natong talagsaong pagtagad. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas wala makinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron sa paghatag ug dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Gihimo sa Dios nga ingon ini aron dili magkabahin-bahin ang lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kun ang usa ka bahin sa lawas magantos, ang ubang bahin magantos usab. Kun daygon ang usa ka bahin sa lawas, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kang tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. Diha sa simbahan gipahimut
gibutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, ug kadtong naghimog mga milagro, kadtong gihatagan niya gahom sa pag-ayo, kadtong gihatagan niya hiyas sa pagtabang sa uban, kadtong gihatagan niya hiyas sa pagdumala, ug kadtong may katakos sa pagsultig lahi nga pinulungan. Dili silang tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro o pag-ayog mga balatian o pagsultig mga lahi nga mga pinulungan o pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Apan ang labing maayo sa tanan mao kining mosunod nga paagi.